Maghiusa kita, pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Karon adlawa mao ang ikalimang Domingo sa ordinaryo nga panahon. Kitang tanan nasayod nga ang pagkaon nga walay asin, walay lami. Dinhi sa atong ebanghelyo karon, si Jesus nag-ingon nga kita ang asin sa katawahan. Gikinahanglan ang atong kaparat aron sa paghatag og kahulugan sa kinabuhi sa uban. Apan unsa may atong gihimo sa atong kaugalingong kinabuhi, nagpabilin pa ba ang atong kaparat? Kita usab ang kahayag sa kalibutan. Dili nato itago ang atong mga hiyas nga aniya kanato. Kay aron pinaagi sa atong mga maayong buhat, ang tanan magdayeg sa atong amahan nga anaa sa langit. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TBMS sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors, ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad ug ang atong kaigsuonan nga persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff. Mga igsuon kita nagkatigom sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Ginoo, bantayi ang imong banay sa walay hunong nimong gugma. Liguna kanunay sa imong panalipod kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan, mauman nga hatagan niyong pagkaon ang mga gigutom? Ug papuy-on ninyo sa inyong balay ang mga kabus nga walay puloy-anan. Ug nga bistihan ninyo ang hubo, inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsuunan. Sa ingon, mudanag ang inyong kahayag, ingon sa banag-banag sa kabuntagon. Ug mamaayo kamo pagdali. Maggiya kaninyo ang inyong katarong, ug sa inyong luyo, panalipdan kamo sa himaya sa Ginoo.
Kung musampit kamo sa Ginoo, tubagon kamo niya. Kung magpakitabang kamo, dili kamo niya balibaran. Kung nikaya ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok ug ang daotang pulong, ug pagkanon ninyo ang gigutom, ug hatagan ang mga kabus sa ilang gikinahanglan. Musidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit, ug ang inyong kangitngit may sama sa kahayag sa udtong tutok. Ang pulong sa Ginoo. Matarong nga kahayag diha sa kangitngit, ngalang sa kabuntagubutan. Ang matarong diha sa kangitngit, alang sa buutan. Ang Ginoo nagbanag-banag, latas sa kangitngitan, usa ka kahayag alang sa buutan. Mahigugmaon siya ug maluluy-on ug matarong. Maayo siya lang sa tawo nga maluluy-on ug manggihatagon. Sa tawo nga nagdumala sa iyang patigayon uban sa katarong. Dili gayud siya mabalhin, ang matarong mahinumduman. Kanunay hangtod sa kahangturan, dili siya mahadlok sa daotang mga taho. Maligo ng iyang kasing-kasing, nga nagasalig siya sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing makanunayon, dili gayud siya mahadlok, kusog muhatag sa mga kabus. Ang iyang kaliwat mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang iyang gahom ibayaw diha sa himaya. Ang matarong kahayag diha sa kangitngit, ngalang sa buutan. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinago nga kamatuoran gikan sa Dios, wala ako maggamit og lawom nga mga pulong
ug dakong kinaadman. Kaysa diha pa ako uban kaninyo, gikalimtan ko ang tanang butang gawas kang Hesukristo. Labi na gayud ang iyang kamatayon sa krus. Busa, pag-anha ko kaninyo, huyang ako ug nagkurog sa kahadlok, ug ang akong pagpanudlo ug pagwali wala ko himua sa hinasyasang mga pulong sa tawhanong kaalam. Kundili, pinaagi sa dili malalis nga gahom sa Espiritu sa Dios. Busa, ang inyong pagtuo wala magbarug diha sa kaalam sa tao, kundili sa gahom sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Kamo ang asin sa katawhan. Kun ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon paman pagpabalik sa kaparat niini. Kini wala na'y kapuslanan ug angay na lamang isalibay ug tunob-tunuban sa mga tawo. Kamo ang kahayag sa katawhan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan, kundili ibutang gayud sa tungtunganan aron makadanag sa tanan nga anaa sa balay. Busa, ipadanag gayud ang inyong kahayag at ubangan sa mga tawo, aron makita nila ang inyong maayong buhat ug magdayig sila sa inyong amahan nga atua sa langit." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong adlaw kaninyong tanan. Mga igsuon, atong hinumduman nga kining atong Kristohanong pagtuo pamaagi sa pagkinabuhi. Atong hinumduman, mga igsuon, nga kining atong Kristohanong pagtuo pamaagi sa pagkinabuhi. Our faith is a lifestyle. To believe in the Lord means to follow, to live a certain lifestyle nga mosalamin sa maong pagsunod kaniya, mga igsuon. Og nindot kayo kay siha sa atong ebanghelyo o diha sa atong mga ebanghelyo, ato gayong makita mga simpleng imahen nga magpatinaw kanato sa maong panawagan. Sa atong ebanghelyo karon, mga igsuon, gitawag kita na mahimong asin ug suga para sa kalibutan. Gitawag kita sa atong ebanghelyo karon
nahubaron ang atong pagtuo kang Kristo sa usa ka kinabuhi nga maghatag og kaparat o kalami ngadto sa uban og kahayag ngadto sa uban. Sa unsang pamaagi man nato kini pagabuhaton mga igsuon. Una sa tanan atong hinumduman nga ang kaparat ug ang kahayag wala gayod nagikan kanato. Atong hinumduman nga ang asin ug suga wala gayod nagikan kanato. Ang atong kaparat nga atong ipaambit sa uban, ang atong kahayag nga atong ipadanag sa uban, magagikan gayod sa atong relasyon sa Ginoo nga mao ang tinuod nga asin ug kahayag sa kalibutan. Buot pasabot mga igsuon, kining panawagan nga mamahimo kitang asin ug kahayag sa kalibutan nagtawag sa matag usa kanato sa pagpalig-on sa atong relasyon kang Kristo, ang tinuod nga asin ug kahayag. Kung wala kining maong relasyon mga igsuon, pundido ug walay kaparat ang atong kinabuhi ug wala kitay ikapaambit, ikapadanag ngadto sa uban. Buot pasabot mga igsuon, kita gitawag karon sa pagpamalandong nga ang Ginoo ragayod ang atong tagaan og papel sa atong kinabuhi nga muhatag og kalami sa atong kinabuhi og lamdag sa atong kinabuhi. Maong ato kining pamalandungan mga igsuon, unsa may naghatag natog kalipay karon? Iya ba sa asin, iya ba sa Dios ang sumbanan sa atong kalipay? Unsa may naggiya sa atong paningkamot ug adlaw-adlaw na kinabuhi mga igsuon? Iya ba, gikan ba sa kahayag sa atong Dios? Mao kana ang una natong hinumduman, ang tinuod nga asin ug kahayag ang atong Dios. O sa atong pagtubag na mahimong asin ug kahayag ngadto sa uban, magsumikad gayod sa atong lig-on nga relasyon sa atong Dios. Ikaduha nga pagtulunan nga atong pagabitbiton mga igsuon, mao kini: nganong ato mang tagaan og kaparat ang kinabuhi sa uban? Nganong atong lamdagan man ang kinabuhi sa uban? Daghan kayo sa atong mga kaigsuunan, mga igsuon, maayo kaayo mamaba, maayo kaayo manulti, maayo kaayo mupatinaw, maayo kaayong giya para sa uban. Pero unsa man ang nahitabo mga igsuon, ang ilang gigiyahan padulong sa ilang kaugalingon. Buot pasabot mga igsuon, ang panawagan kanato nga mahimo kitang lamdag sa uban, aron ang uban makatultol dili kanato nga nagpaambit sa maong lamdag, kundili ngadto sa atong Dios. Atong tagaan og kalami ang kinabuhi sa uban, aron ilang mailhan ang kalami sa grasya sa atong Dios. Mao kini ang atong pamalandungan igsuon. Ang tumong sa atong pagpuyo sa atong Kristohanong kinabuhi aron ng uban makaila sa atong Ginoo. Kung atong lantawon, pagkanindot di ay kung atong himuong matinud-anon ang atong pagpuyo sa atong Kristohanong kinabuhi. Dili lamang kita ang nabulahan, kundili mabulahan usab nato ang uban. Kung mapuy-an nato kini mga igsuon, makita dinhi kanato ang usa ka kinabuhi
nga magtultol sa uban ngadto sa atong Dios. Sa atong pagpadayon nining santos nga misa mga igsuon, pangayuon nato ang dugang grasya ug lamdag sa Dios aron atong mapuy-an ang iyang panawagan karon. Mapuy-an unta nato kini, hinaot pa unta. Ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa wala pay katuig. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo og alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay og nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato ako kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Nadungog na nato ang pulong sa Dios. Diha sa pag-ampo modangop kita ngadto sa Ginoo, dala ang atong mga panginahanglan ug ang mga panginahanglan sa atong kalibutan. Muingon kita, Amahan pamatia ang among pag-ampo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga sa iyang pagmantala alang sa hustisya, ang simbahan magdala sa kahayag sa pagtuo, ngadto kanila nga nangita sa kamatuoran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga kanasuran nga nawad ang pagsalig sa isig kanasod, mahusay sa mga paaging malinawon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa atong manggihatagong pagpaambit sa mga kahinguhaan sa kalibutan, masulbad ang kawadon ug ang hinustisya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug nagantos mahupay tungod sa ilang kahibalo sa gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halang Don Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay magantihan na tungod sa ilang maayong mga binuhatan samtang dinhi pa sila sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Dios among amahan, ang imong gugma milabaw sa tanan nga among gilauman o gipangandoy. Pasaylua ang among mga kasaypanan,
ampingi kami diha sa imong kalinaw, ug dada kami subay sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang akog inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa inyong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw nining pan ug bino, nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. among nagbayaw atus Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. amay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tawo. Dinhi sa kalibutan dili lang kay giatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundili usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus mao'y imong gasa kanamo ug mao'y unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya
duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos nga ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini, panginom kamong tanan gikan niini, kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyog alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay,
malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyang bana. Uban sa mga apostoles. Uban ni San Vicente, San Francisco, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mga igsuon, magampo kita sa atong amahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato ni Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipaambit ang timaan sa kalinaw. Mga igsuon, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga manag-ambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot kanamo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. O nga ang iyang kasakit, nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre, sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon kang Reverend Father Mark Anthony Zarate, OFM, Parish Priest, San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors, Santo Rosario Youth, Santo Rosario Parish, Cebu City. Sa atong choir, Servants of Jesus. Og sa atong prayer groups, gikan sa Sitio Amor og Fatima Adelpha Chapel, San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Sa ila o sa inyong kamang gihatagon og makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. O alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number, ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaniyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang santos nga misa. Puy-an nato ang mga gitudlo sa atong Ginoo. Salamat sa Diyos. Umayang ihaya, purihin siya, at ating ibangyang awitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, at siyang sa mundo lumabas. Langit at lupa siya
plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture.